Most of the time, makanyang bugas, kaya naman ko lang for balance. Boy, ang stress reliever. Grabe guys, nangawindang ang mga tao. Lahat naman na TikTok, nga di man na zamukuan ng TikTok. Tripod na lisang. Good morning, YouTube family! Kamusta yung juhang mga kalagayan dyan? Ang ganda ng ating damit, ha? Ukay-ukay, dili ni si Daingan o nag-sponsor nga na. Yeah, ukay rin nila. Hindi magtila. Ang ipalit, cheese naman. Nabes tila, oy, mahalo nag-feels ba? Hoy, langaw! Amang suwa guys, kapadas gigisa. Og piritong isda, maoray madali-dali. Maura banjid ang tatoy amang suwa, pero tanawa grasya. Arang inita pa. Nangka nga humba o binuguan. Gidadaan ko guys sa editor o video editor. Kaya naman ko video editor na rin. Gidadaan ko sudaan eh. Libre na. Tama na ni Paniuto. Di na ko magluto unja kay daghan man. Tanawa guys, mura pa jud arang lamia oh. Lami ka jud pagkahumba kay murag espiso jud ka jud gidahang pagkatuno unja ka rin dinuguan. Maajo pod ni. Mailan ni Rogata ni Tilawan. Most of the time makalimot jud ko panghilam usog buntag guys. Why di mo kalimot buntag sa jud sa ako lakaw. Mo nang hilabos sa ikaw. Wait, kay grabe mo ram amor ang hilabos ko kay ang san ko naman. Ang gamit nga sabon katong karot suplaw kay napintag ang bugas. Kay bantay mo dis nagang bugas grabe gan murag wa nagatid intaw yung katubuan sa kadaghan. Mura man yung udyon ko kay mura nang hili sa bugas. Actually nay bag-o pero di para sa una. Di sa una. Sa una nagana dito. Magtukar-tukar man lang yung bugas kay naman ko lang for balance. Mas lagi ang nagkana dito yan si yung bintana ron kay gamay nang jagi dugo mo pukuro na mga taksa pero bintaha ang texture sa nang mamro ni hamis-hamis ba. Lami pud tumot ka sa sabon. Ano guys, dito makita na dari eh. Tapos yung Ginoo din pilihan na buaw. Nadawo na sa dalakaw na na. Kaya aga ko po dami. Punta pa sa Diyos, kore lang kong gantin. Okay. Moy, ang stress reliever. Kaya na, pa siguro kong gagardin-gardin guys. Parang ko ka, panic attack. Makatabang po guys, kung tissue imong ipuna sa imong hangnaw, kung ilang uska. Kaysa sa mga tawil kay minaganaan naman na coming from an acne patient. Sakit na dahil. Tinoon! Oh, kayo, na. Pataka lang kayo nga na. Grabe. Di na ni mo maagwan ta ang imong bugas. Mura na kag gusto na naman mo nang gusto na naman sako. Nga na, kasuway ko nga na. Nga. Hindi ako ganahan mo gawas. Kasi pa may ganahan mo gawas. Grabe naman sa kadong bijaas na ni mo. Bija padaan. Ilumpis lang. Pabintahan naman taning na mo ngayon nga ilumpis lang. Labo pa ta. Sa pala na, magkagdan yung ikasungag. Basta na matapod ang misamis. Diyan saka mo na lagi. Nagaan mo tagbugasag na. Sabi na naman, importante. Maadyo kasing-kasing. Bawi, mapos kasing-kasing na maadyo. Limpyo kasing-kasing. Bahalag na ako. Ugaw sa bugas. Basta kasing-kasing limpyo. Ang importante. Yun naman na. Ba't na natagsan sa'yo? Grabe guys, nangawindang ang mga tao sa FB world. Kay gabi, kuno nawa, dyan ko ng Facebook. Tinga akong ati-ali. Chat naman na sa TikTok. Nga di man na zamukuan ng TikTok. Di man na zamukuan chat naman. Chat naman, igulo kami. Ang Facebook, ning lagot, ragkalit, session expired. Si Tiripod na lisang. Gina ko na session expired. Si Undoy. Gaba ang Facebook mi. Pero wa malisang kay. Okay raman na dyan ko Facebook. Monetize raman tanay dyan Facebook. Pero tapuan lagi mag-vlog. So, abi nila katapusan na sa kalibutan sa Facebook. Gabi, kadugar pa panibalik. Pero may naman ang Facebook mag-ingan na. Ingan nalay ko. Ang mag-Facebook. Balik dyan tas YouTube na nagtambay tanan. Kaya sa una panahon sa Facebook, di pa kaadyo ingan ang Facebook. Magurong grabe na dyan kaadyo ka ng paspas ka dyan mga video ba. YouTube man dyan ka. Ari man dyan tas YouTube dyan magitambay. Hindi ko balik tas YouTube. Ako gani po. Di na ko kaadyo mag-YouTube. Kaya tawa po ko dito Facebook. Sige pag tambay lagi. Kung magkinaon sa Facebook, why problema kay na pa may YouTube. O makakunik gahapon ta. Kagahi nga na kay mingaw ba jagwa mo. Di as in ka na rin guys. Nagyaya. Nagyayang dalto. Nagpakaon. Ari, isuugog, arhe, umarhi gani mo tabang sa mga buluhaton. Kay ari-arhi man, tabang sa mabuhat kay mga naghana. Ala pagyaya sa diha. Aron muga ko nas dalto nimo. Gabi naghilak-hilak kay asing ka kuno asa kay kadugon pud ni dia. Lah, pati na kay ano ari-arhi, mo arhi gani tabang sa mga buhat. Ta, bali na, bahala nang kalat diha basta importante, di mag-cellphone. Bahala ning bay kalat basta di mag-cellphone. Kay lately nagsige man sa cellphone lagi. Ja, na, di na mag-focus mo nang wa na dyan cellphone, zero cellphone na dyan. Mag-cellphone, mina ako. Mag-ABC rami or numbers kay istiptog ilang eskwelahan. As in, bisag nursery pa sila, gitudluan na dyan sila sa mga importante sa school, like sa mga academics na nga na. Ay, pakitan din mo na guys, activity ng Dalton guys. Wa pa ko na apil dare katong usa or duha ka activity kay wa pang mama check. Tanawan tanong buhat ni Dalton no. Ano ni buhat? Tanawan. Matching colors, so.
nakamatch da ka mao das kulos ang problema na dag hinawiran sang lapis di pa jud ingog solid so nga nang hangigay dito sa ibaba lapis na ana dari ibabaw ra ko mga bidas diri mo gunit mo inga na nakatuod man pud siya kani matching colors inga na nag-asa nga color nga na nag-isip pa ko daan ni kay ang hinawiran lagi sa lapis pero katuod siya sa mga color kay sunod color tanaw kinururan pag dinaraman kay we all start from inga na kitang tanan so budget tas inga ni sagdi na naman sa kay makamauram na kadugan dyan pero kailas daw unsa ni pag yung teacher sa man si sarado din taw nakaila octopus nga ni jagay sige mami gatos dagat na makakita mi gamay mi kudaw kon sa octopus makakita mi kanang ito na gagmay nga octopus nga magkamang-kamang daan ng kanang dalampasigan kari mga shapes okay na pud sa mga shapes papilit na nila dana so man ang busy na dyan sa eskwelahan hindi na pwede mag-cellphone nga na siya nagilakilak kanina kay ang gipa ibisi gikawat man di kuno cellphone gibalhin ang gikasab-an na silang duha kay si Tiri nagabantay labaw pod ta hilak lagi silang duha kasab-an na kay nagbawal si ibisi ra dyan 5 to 10 minutes humana na mo nang katilaw lagi kay ngano so taguan ninyo guys kay for remembrance purposes grabe ka atong ka ay halang dun yung taon ni para sa itong mga inahan sa ilang mga milestone sa ilang pagkabata so mahimo magani mataguan pa nina guys dalton og punog tagaan pa taas ming kinabuhi makauna na ko la deras dalton sa bibi pa nga na ba kay lahi na ba dyan yung laki dyan guys kining laki dyan guys nga tong anak sweet ka ados bibi pa pero mubida na natang mga inahan mga amahan bidaan tada na nila manglayas na sila kay magminjo na sila sa kita second option na lang ta kay first option na gidahang asawa so dapat inga na jud mura ni undoy first option jud ko wa jud ay first option lagi ako jud una ikaduha na jud gidang mama kay saan asawa naman ko sa ija hapon ng mindset kaya mo gitudlos dang mamanija di kuno ka maadong inahan kung di ka makatudlo og ingana sa imuhang anak nga laki dapat inahan makatudlo jud kasi mong anak nga laki ug maminjo kay kaduha na laman jud kunimo kay una na jud imuhang asawa so man mga laki nga anak pamili jud mog asawa jud nga anak asawa jud nga maadyo kasing-kasing kay aron makinaunsa di pud taon pud isa likway nang inahan sa bana ang sa tawag na ugangan kay na iba pa isa likway na so mangita jud pud ta og badge nga nay kasing-kasing pareha na ho kanang inahan ni undoy mahal ka doon na hapon mura pa nag kagaling ang inahan pirminas ang nahuna na ugon sa naunsara ingana kay nga na man jud dapat ako grasihan ra jud siguro pugos ginog maadyong mga ginikanan ug mga sister-in-law mga brother-in-law kay ba pag ginusan kasing-kasing hindi puko bija jud pud kaadyo nay bija pero di puding bija kaadyo madadara jud pug ina anyway I will keep this I will put this in the closing kay ba mo guys ako gikut vlog YouTube ron kay ngano na mo edit mao na problema nga wa ko vlog lagi kay why mo edit gimingaw mo na ho hala balik mo sa YouTube adlaw-adlaw ta diri mag-upload alas 6 hapon kay pila ka sus tuig na si Ruhapit nga inconsistent ko maning kamot ko karon nga consistent ko nag-hire na kog video editor para sa mga gipang mingaw na ho halahag kinang hanggang sa screen kay magkita na ta kada adlaw basta di man di naman ulayas ng editor basin og di mo kagwantas ang batasan ng ulayas ni na mao na problema pero guys, unta, tuloy-tuloy para magkita tayo dito everyday. Kita ko sang sunscreen, nasa ka to. Sarap ba to? Tara. Sa una, maapas pa to nag-edit mo ng kada adlaw ko mag-upload. Gusto mo dyan ko kada adlaw ko mag-upload. Pero di man dyan na makaya kay karon daghan naman ko responsibilidad. Di man para sa unos daga pa ko nga sige ko video edit. Maura, upload. Karon di naman. Napas daton, napas undoy. Napas sus kinuo ko tapay ang nga bugimbilya nang ginahanglag ang atensyon ug pagmamahal napay ang number 1 jud nga makabisa na guys kani ang pag-TikTok kay naa man jud dito jud pud ang kwarta taon jud karon tuon na jud ko nga ang kwarta nas negosyo man na mo na nga ani nga nako aw ijud pwede uwa ko editor kay uwa ko editor di na jud ni ma-uploadan na na ko editor ang tagdi nang layas kay layas si Jan na patay an wala pud tay video sunscreen gamit suki daghan mo ko sunscreen ganahan pero di magyapon na malimtan ning suki oy ganahan gyapon ko na ni Mija kay bao ganahan jud ko hamis maghangnaw gud ni guman muram kung gwapag baligong port ha wa laman na ngay tone of effect ba pwede na di na mag foundation una ko ila ka usay nagdali ko kanira lamang sunscreen kay murang sino-sino nagang aping ja lip tint nate ano man upaw na pagka nagunting si Linlin guys, kinuha ko guys, hapit siya din taon si Linlin din taon maupaw. Gabi nga, nag-cutting mis mga bougainvillea. Kaya mananim lagi yun karon kay si Dalton, ang kita gagunting, kaya rin malingaw po siya pa, magkat-kat sa mga dahon ng mga buwak, ang gatag niya. Huy, ginuha ko ka nahurutan mo na gunting, agad sang buwak, ag-o namang Linlin, di nga naman tingan, di nga naman sa kanya! Ginuha ko na, upaw na, ha, dapat tanawa na, tanawa lagi, gabi, iwa maklaro gabi kay
Namugga man. Wala tangtang ang gapo. Namugga lagi dari sa. Kinuko da naman ning ingo naman ning kibol naman dari nga na ning kwabot naman dari ag kagwang na buhok. Da. Ang ubo. Aron bubu lagi ning kwabot na. Diha naman ay bawaan karon na kay nakaligo na strip nagbuhok na ning nga na ning kwabot na. Ay daton kay ingat nga naman Inipog na dali manindib na to kay gagmay yung kasi. nga na nalaman dai balhin na lang imong tunga dai nga na lang tunga matambunan tong na wala rin napahak na. Kay mao na diha kay busy gunting-gunting da upawan pang dalton ba jugani kay gamay ra kang dadaghan pa to nga na naguntog pa to nga na. Uy Ginoo ko magpaupa na lang jang bana barbiro ba to jang bana. Ingan ni katasag na ako aw na puto. Pero daghan pa na maratog nga na dapat na. Di lang makit an kay magdali baga-baga pag idahang buhok. O asa na mapud mo? Ginoo ko unsa man na? Ala. Go, make a mountain now. Dalton, why did you cut Tita Linlin hair last night? Tita Linlin is bald now. Do you want Tita Linlin to look like a monkey? Oh, you're Hala. Sa mura naman nagtaong nagkaupo dili. Pag inarte dyan na dyan na stay hinunpod. Wala ko daw kay dyan kukunat na daot na. What tree you wanna make? Atol coconut. Okay, let's make atol coconut now. How tall it is? You want like this? That's very tall now. Wow! Do you like it now? The leaves. Okay, let's put leaves. Don't worry. The leaves is leaves. Don't worry, the leaves are coming now. put the lids. Where will you put the leaves? In the ground. Okay, there. There, in the ground like that. Give me the blue blanket. Let's make the leaves under the coconut. The leaves? Okay, that's your leaves. Makaan sa mi uy nun. Sana magigiring tang tanan dani. What? Ha? Asa? Iba lahi naman itong nakuha na. Kaday. Lahi. Di yun po mailhan. Dayo tanawon. Maniot to ta! Karabig sa tanarandagana. Oh. Yeah, oh. Dinosaur. Dinosaur na ha. Aga na, buadja na. Grabe yung mga sila guys. Buadja. Dinosaur. Aga re. Sama na tiri, ikaw imo man na. Dama na nimo. Baksan. Baksan. Ang kanin sa may dinuguan nga. Banaken. Dito! Imbes kay maninda ko, wa ko nahuman kay day bata nga nag-inarte. Sipo na pud siguro ni. Ito, nagnap si Jan, matahi lakik na pud mi balik. Ito pud jag balik. Mas patro na bagay na pud siya maupak na ninja. Tinga ko ni pag mo bugas di 2,000 years later. Happy Sunday! Di ka namin sa simbahan. Wala ko makablog hapon tiwa sa adlaw kay. Wa po koy laing gibuhat sige ra paninda. Nakay nami lakaw sunod si man, nandiyan ang humano nang ang trabaho. Yung Domingo, karag-karag na may ganina, wala na may magkapanghugas sa plato. Yung daghan ko hugasun. Kuan ron guys. Ting paniudso na ron. Napalit na laman may ulit son. Kaya may mga sudan na rin. Upod ba? Madun na naman puli-puli ba? So bintahag amang kalagayan dari guys. Kaya ukig among tubig. Madun na magtuloy-tuloy ning among tubig ngayon nga ni. Di magwawa. Basig matinga mo kami rin nabilin karon kay taos undoy nagdali-dalig lakaw pag abot igo ra nag-ilis kay naa kunoy rescue hunon dito sa panorama kay ngano magsaka-saka balagi di man makaya din nagmag-practice daan ay mo sa kag mga bungtod nga dako-dako pag practice sa daan dana mo walking sa kayrong maanad na mga katuhuran dasi undoy ra bagad usa ag mo rescue daan ang lugar ay way lain dana nga isog na mo saka magmotor to sa ibabaw kay ug dis undoy makares kanang na dumilakaw o naibation siya ag mga guide mo magpasan dadungan nila butang nila murag habo ba pumahangdudan inga na ilang nga dadungan nanja ug si undoy mato pasak ra ihukot ra oh Ginoo ko mag-practice agaban gupo wa sila kahibaw ug inga na day kaladso ay lang pagtuo nga na moto na nga na sila ka sayod nga walo oron na po miso nakamoto nga dagko manang kujap-kujapan jud uwa maana jud mo saka pag arang mutuhan na manakam dito bangad lawon kay bintahag kadlawon di kadto init. Ginoo ko na ansa na bagkalibutan grabe mang inita. Wala gina batangin undoy kalimot kog ingon ba. Napa man siguro mainim na sa rep day. Napay duha ka litro diha. Among expensive ba guys, wa majabhing undoy di mi kadaog. At lumigang lipstick no. Matangtang bisag kaon na ko inom. Day, ukaris dalton day pakanana kalis dusin na. Patugon na rin. Gihangat ko sa kainit.
Sayang ang outfit ganina, wa mo kakita na meron bagang dress ganina. Kalimot na ko vlog na kay grabe kalimutan, nag-ilis dadto ko. Dato you say hi to the guys first. Hi guys, water. Water, where's your water? Tita, please give water to Dalton, please. Thank you. Mama Dolphin, you get the water, Mama Dolphin. Yes, I'll give you water now. Di among sudan, palit na may kuan, di among salin sa kabuok isda nga. Tay, sudan sa freezer ang pagdahi ah. Nita. Butan gud ko ba? Oh no, the soda's falling down. That's pirate ship. Oh, your water. What will you say to Tita? For the water, what will you say? Let's go, Tita. Wait, ketong tanaw ning gasa ni Papa nga kamuti. Huy, Ginoo ko, lami ah. Hold Nana. Taka magkaantag kamuti. Hold Ngano asa man ta padong? Mommy Dolphin. Mami Dolphin, where are we going, baby Dolphin? Hold Mommy Dolphin. Why? Where are we going? Where do you wanna go? Where? I'm going back there. Where do you wanna climb? Daddy climb the tower. Huh? Daddy climb the tower. Tower? I'm at the tower. Look, Dalton, look. Look, Dalton. Wow! Mapagani pagpaniod to, dagag na pagkamuti. Mommy Dolphin. Ito kasi mong lulo ka. Go to your lulo dolphin ka. Ang kalat, kayo po ko naman sa ang trabaho. Oh, Ginoo, ang bataan eh. Ala, ramdang lami ang kamuti.